Mga igsuon ko diha ni Kristo, karong Domingguha mao ang pagtak-op sa gitawag ta Christmas season. Ugma adlawa ato nang sugdan ang ordinaryong panahon sa kalendaryo sa simbahan. Piyesta karon sa pagbunyag sa atong Ginoo o mahinungdanon kini nga hitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, kay ang upat gyud ka mga ebanghelista maoy nag-asoy mahitungod niining hitabua sa pagbunyag ni Jesus didto sa suba sa Jordan. Mahinungdanon kaayo nga tungod niini ato kining sa ulugon isip katilingban nga binunyagan, katilingban nga naningkamot sa pagsunod ni Kristo Jesus. Usa ka Santo Papa nagkanayon, ako siyang kutloon. The Messiah asks to be baptized so that all righteousness be fulfilled, that God's design which passes through filial obedience and solidarity with the fragile and sinful mankind be fulfilled. And it is the path of humility and of God's complete closeness to His children. Unquote. Dunay mga keywords nga buot nako tutukan gikan sa maong linya, gikan sa maong gikutlo nako nga mga pulong sa Santo Papa. Nindot nga paghulagway ug pagpasabot unsa di ay kamahinungdanon ang buwag-bunyag nga nahitabo o gibuhat ni Hesukristo. Ang Mesiyas maoy nihangyo nga bunyagan siya. Balibad unta to Juan mabubunyag, ako man ta imong bunyagan, nganong ako na may bunyag nimo? Kaksuway mo ana. Kana bitong ikaw man ta nihangyo, nabali naman noon. And ang keywords nga nindot nato pamalandungan, be fulfilled, path of humility, complete closeness. Kini nga mga pulong nindot atong aninawon niining pagsaulog ta sa piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Be fulfilled. Fulfillment. Dunay katumanan. Gipahitabo gyud. Ayog baliba diya Juan kay ato ning gibuhat aron dunay katumanan. Dunay fulfillment so that it would be fulfilled. Mapahitabo gyud. Ayaw pagganga ang plano sa Ginoo. Duna gyoy katumanan. Kay ang Dios matinumanon man. Ang Dios andam sa pagtuman sa iyang saad. Siya manggod Emmanuel. Sa iyang pagka-Emmanuel, buot niya nga kining iyang mga saad ipatuman gyud. Busa, it is an important aspect sa atong panaw sa pagtuo nga dunay gyoy mga katumanan sa laraw sa Ginoo nato. Ayaw gitag suki, ayaw gyud balibari, ayaw gyud og supak. Kay ang Dios dunay laraw. Ug ang iyang laraw, iya ginang tumanon, dunagyoy higayon, nga iya gyung ipahitabo. Be fulfilled. Fulfillment. Pagtuman, pagpahitabo, kay ang Dios matinumanon man, andam sa pagtuman sa iyang mga laraw dinhi nato. Kaduha, path of humility. Diha kuno sa bunyag, diha sa nahitabo nga pagbunyag sa atong Ginoo, gipakita niya ang agianan, dalan sa pagpaubos.
dili kahiubos, pagpaubos. O dili ba mauman kinisad ang larawan sa atong gipasidunggan nga imahen ni Señor Santo Niño? Dili ba kita nga nangandam sa Fiesta Señor? Dili ba mauman ka na ang awhag usab? Bisan tuod na ay general theme matag tuig, apan dili unta nato kalimtan nga kini nga imahen, kini nga piyesta niya timing kaayo nga matag nubina maapil gyuning kasaulugan sa Feast of the Baptism of the Lord. Kini pagpatinaw nga ang mensahe sa bunyag nga nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo ug kaning Fiesta Señor, piyesta sa balaang bata. Dili gyud sukwahi og mga pagtulunan. Ang daan nga gisubay ini dalan sa pagpaubos. Ikaduha or katulo di ay. Seryoso ra si Father. Ikatulo na. Complete closeness. Ug nagduwa-duwa ko sa pipila ka mga pulong. Ubos, pagpaubos. Dayon naay gisumpay ang Santo Papa, God's complete closeness. Kung ang ubos atong balibalihon, naa diha ang suod. Ang Dios nakigsuod nato. Complete closeness. Diha sa iyang pag-ubog sa suba sa Jordan. Pagpadayag na siyang buot nga pakigsuod nato. Maduol siya nato. Nakigpad na ito'y usa ka article nga akong nabasahan. Ang image ko ani ba kaysa katubitang dito sa Jordan, daghan namang mo adto ni Juan, no? Daghan na kayo, nagpunsisok niya ka na kunong, mura na kunong sinikahay na diha, no? Nagsinikuhay. Sinikuhay, karuhon ako, live ra ba? Sinikuhay yun, no? Murag dut-dut na yun. Nya ang Ginoo miapil ana, miubog, no? Nakig sinikuhay po dito. The kind of closeness that God wants for us. Nahitabo diha sa pagbunyag sa atong Ginoo. Niining tanan ba, niining tulo ka mga punto. Kumusta man taani sa atong pagpaningkamot nga masuod sa Dios. New Year, humananasad ang Christmas season, musud na sa tas ordinaryong panahon. Kumusta ang atong level of closeness sa Dios? Siya andam nga makigsandurot uban nato. Musikit yun para nato. Kita andam basad ta nga maduol niya. Ug ang atong kinaiya nga mapaubsanon. Wa pa bata maluya ani? Andam bata mupuyo gyud ini, musubay ani nga dalan nga andam sa pagpaubos, bisan tamayo na tagtaman, bisan duna na mga pagbiay-biay nga mahitabo tungod kay grabe tag nagpaubos. Kining mga kinaiyaha, gituman o gisubay, gipuy-an kini sa Dios. Nahitabo kini sa kinabuhi ni Jesus, nga nikigsuod siya sa mga tinunan nga bisan badlungon, gahigo, paniyan ning gisuod. Katulang 12, ay lang sa atong 72, sa 12 pa lang daan, nagkadaiya na ang kinaiya. Ug sa dalan sa pagkamapaubsanon, gituman sa ni sa kinabuhi, natuman sa ni sa kinabuhi ni Jesus. Kita mo, usa ka Dios, andam nga mipas-an sa krus, tungod ug alang sa iyang pagdawat sa plano sa Ginoo niya, plano sa Amahan alang niya. Kita ba? Makatuman ba ta ni ining pagpaubos o pagpakigsuod kaniya?